Dugay na ko sa kalihukan wong sulo-sulo ba yoy. Inundang lang ko. Ni undang ba unsa may gandangan nimo ba? Gusto ko na dapat kay kauban. Kay tago-tago ko kay na gusto ko magsulo ra ako ra usa, ganahan ko magtabi-tabi sa akong gulingon. Ate, libon. Libon na yung lugar dito da. Sa buhi pa mo tabay ba? Ay, aw, wa may tao dito. Ang maraming yung kayo gid. Dah! Ayo si Barokoy. Ate, gusto ni siya diri. Uy! Tayo sa buwang. Sakpan ko nila. Nagnaminom na kay karong usa diri. Tukuyoso sa buong, yohoyo sa buong. Siya sabi. Imo sa oh. Yoso sa buong na ko diri nag-inom ay nga. Siya ang tao ni Kalibon man diri. Ay man si kay ba. Mao kay laay kay diri. Nga, kung mga kauban mag-inom, waya mo tamot, man pa magsulo. Magsulo, oy. Magsulo sige nang kagsusulo nga makabuang mo ng susulo. Waya mo ta. Tago-tago ko dire, sakpan ko noon. Boa nga diri mo ka magtago-tago gud pa doy nga. Pabor mo kay diri sa daan no paingon. Mingaw po kayo. Dugay na ko sa kalihukan wong sulo-sulo ba yoy. Inundang lang ko. Ni undang ba unsa may gandangan nimo ba? Gusto ko na no, dapat kay kauban. Nauns wala gid ay kauban lagi. Kay maipit ang kuan nila. Ay maipit pa ipiton di ka di ano naunsa di ka di nga wala ra man. Hala mura magag nagunsa diri. Kunsa di ka diri di ay. Ah, bukog ay. No. Ako lang nagpasagdaan para sa kainom lang karong adlaw. Anga oy, maipit ko ano, oh, maipit gid oy. Eh ano maipit mo po ka. Ay nakita ra man duha diri. Unsa man jud na yung gitago-tago diri di ay. Grabe na ako sa kanang sekretong lugar ba. Tago-tago ko kay na gusto ko magsulo ra ako ra usa, ganahan ko magtabi-tabi sa akong gulingon. Nauns naunsa naman Ako ni. naunsa naman yung taong ka. Anong barokoy? Eh mura naman kag nabuang. Hala unta angin na na barokoy. Oh, Ay sa ay sa. oh. Nakoy tanaw ako kauban. Wala lagi ko'y kauban lagi kay. Ay, hatag nimo. Hala, im. Pagsorry, barokoy. Hala, makulbaan ko na barokoy wo. Ay lagi dili lagi. Hala. Ako ni hatag sa imo. Oy. Hala, unsa mo gina ihatag ni mo Ako eh. nang nihatag para sa ato aring kaumiguhan. Mm. Ah, di man muha, di man muamot-amot. Hala, para sa kanan di mo amot. Hala, ba nga. Ay nagsaba. Ate, malipay ito mga amigo na di nga di mo amot. Di, unsa mo na bi? Kay wala naman tayo mahimo. Ako na lang hatag sa imo. Ah, sige, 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 sige. Ate, buha nga, excited. Ah, na pa, baby, unsa na bi? So, Unsa mo na? Lo, kaya ata sa buhay mo. Pisti, magkawanga ka. Me, I don't wanna rape ya. I just want the paper, the visa, capisha. I'm out like the vapors.